Guys, mga dalawang tanan guys. Kami na po ni guys si Crystal Ann ha. So padung day mi ni Crystal to sa kanang gaysano or sa naibagong tindahan bitaw dari guys, kay mamalit lagi mi og kanang sudlan og shik bitaw katong mga nagkap bitaw nga katangan og mga shik ba nga naitaklob. So mangita mi kay nana to ini order nya wa pa may sidlanan. Buat lamig series sa kainit. Hi sa tanak, good morning nila nga. Online klase sa karon guys, kay pati ang eskwelahan dari guys may klase. Sa ni sila kasi mana may klase mingaw. Diya guys, dari guys way mapalit nga katong butangan lagi og shake nga katong naitaklob. So nakakita ra jud to guys na sa Dumaguete. Sa katuhang gipamalitan og mga pang shake nga kuan. Diya namlit na paguda ni guys para sa ice candy, kay nahurot na lagi po itong ice candy nga gibuhat nga chocolate. So chocolate na po yung pandan. So mo try po itong avocado. So makita pa po avocado. Kaya nami avocado shake ba nga mong himunog ice candy. Diya nalit paguda ning Yakult. Diya si Papa Eddie si Nicole tas taas. So mo nilahang napalit guys kanang electric pan, wala na nakabutang sa box. Salamat ka ni Mambi sa iyang pagpalit sa electric pan, kay bawal si Mambi nga grabe din kainit dari sa Pilipinas. Salamat Mambi diyan na napalit na namo ag electric pan kulay pink, paborito color ni Crystal. So 1,600 din siya. Dagijang ganahan guys kay stand unta anja kay wa may stand. So kanin lamang itungtong, pwede ra po na itungtong dari ja. Natangan ra ni plastic kay mo palagi pag-abot na mo guys. Daghan sa salamat Mambi kay malagi na gi kumpleto 100 bing mga gamit. Palitan na pud minija og electric pan. Na kay magluto na pud mi karon kay nahurot lagi ka mga ice candy. Diya kuan namalit pud dali na daghan ang gipalit kay rong daghan tag mahimo. Daghan pud tag halin. Dani palit pud kog Yakult kay ni Crystal ni Papa Eddie kay kinahanglan ba dahil nag-inom tawag ka ng antibiotic mo palit dayo ang mo inom og Yakult. Si Nicole kay nag-inom pa man ng antibiotic mo nang ipalitan hari ako. Salamat ka Mambi, madung gabi dia, salamat. Magsugod na pud bigimo. Ja lipay ng taon ni among prinsesa na nakaping. Salamat Mambi. Nakaping. Nakaping pud siya. Salamat Mambi. Labiyo ang pink kakanunay. Guys, nakahimo na pud kog usab kay nahurot lagi kuan kanang ang gihimo dias ni agi nga kuan pud to siya 70 piraso karon 70 piraso hapon o 74. Unja salamat kay kadto sa mga namalit dani kay ganahan sila chocolate, ja maghimo na pud kuron og usab og kuan buko pandan. A few moments later. Kadto init guys, ja naday ko gipahakot nga mga ligid. So kanang mga ligid guys diha na ipang tanom maghang mga vegetable kuan to ang gipang seed. Diyan na ibutang guys sa haron na sang butangan og mga yuta. Diyan nalipay ko guys kay nagtuo ko og di siya mo buwak. Sining buwak na siya guys na. Mao ni ang gipang collection sa una pa dyan isang collection na kanyan. Buhi na siya sa una kay kanima ni mas ubus siya arang kainit. Buwak din na sa bisag arang kainit. Mama, ito ko. Ay, simot lubot. Ay! Kanira na sa guys, huwag na yung matudlot guys. Dako kayo. Mahal ba kayo ngayon? Nawala. Sa masigit ko siya.
dako na. Ah, gaya. Lagi dako kayo na. Wow. Siya, minginas ni Crystal, nakalibre niya. Sabaw pa ni hapon. Sunado ni kuha na, asari ko sana ko. Hindi mo kuha guys, wala ko kagi. Tignan mo nilang paborito na. Litog. Litog din, Hindi kayo daghang makado ng inas dari na, bahin-bahin. Di pareha sa ilas at tiplor dito nga daghang kado. Sulod na anak. Nang kayo sulod ba, dari wa kayo. Mga doon laman nina yung butang kamunggay sa bawan. Ang kadug ng inhas. Nagpabukaw na ko og kamatis. Natay tanglad ug kuan. Luya. Sarog di ma. Lamiag sa bawan ni ron guys. So anong yugasan ng shell guys kay nagkura baka dun sa mga paborito ni Crystal ni guys. Oh. Gibrasan na po na siya na. Oh. So, libre na ito ang panihapon, sabaw. Sakali maka, kung magkugi lang, maka pamahaw panihapon tag libre. Kadang siya. Subutangan pa nato nagkamunggay. So, dali na nak! So, malipay mo ko basta nas Crystal dari guys. Kaya haman na siyang pa lutuan o yung ganahan. So, gipabukaw na na. Ito sa ilunod ning kamunggay. So, nagkugi dito Miss Crystal o panguan, panundot dito. Daghan magado ng nguan guys ng green na to sabaw guys. So lami ka dyan sa mambi oh. Libre na kudas panihapon. Hindi guys ka prito po kukuan buwad dua kuuk. Ipare sa sabaw nga litog. Humong kasugod nakapanimaho magugbuwad man ng luto kung buwad kay nakapanimaho kung buwad sa silingan. Kaniyo sa pidikas man niyo. Kani pidikas pwede man sa butang kamatis nak. Bakit mo serving spoon sa mga palihog na lang niya ako. Ikaw po na? Paano ko sa bunak? Ang magiging gisudan guys kay ang pakita ninyo guys yung sudan. Ang sudan guys. Ang kado. Ang paborito sudan. So di ko yung kanong-kanunay ba? Diya, paborito ni Nicole kay sardinas. Nado na siya ipalit na sardinas. Kaya ibang bata di mo kang sardinas. Paborito ni Crystal kana na. Oh, to anag dakil ka dong kuan. Tanag dakong suday? Makaano, tanan pa na? Dakong suda. Maglahi lagi sa barog. Lahig barog. Matindog din na. Perlas ni. Perlas. So mani hapon ta guys. Bulang gud. Di man mo oh. Baan mo bay. Hindi man bugnaw ng kuha ni Indan. Mga tagay sa bawo. Dali tayo sa bulan nyo. Green kado sa bawo. Namimitaw guys nga mo ng sama-sama ng hapon. Masama ni Lukso. Mga dahil nagkapaborito. Ang nami akadyo kay kuan na. Dali guys na kay mo kaysa tanglad.
Wala ka dyan sa kinasal nila may daan. Kapulog sa... Sa bangko. Mga tanin dyan tanan guys. Ang paborito sa Hindi bangus. makabughat. Ang paborito sa bangus guys. Chill na. Ang paborito sa bangus guys. Dapit sa pijan. Kaya dalahan dyan ka ng pijan sa manok. Pijan sa manok. Pijan sa bangus. Amit. Kasi napuyog na kasal o gamay sa magkakulog. Mga nga naman ito. Katong mo sa laluan. Ito. Ito mga anak sa laluan dahil. Hindi ka ayaw. Biyak naman tayo guys. Kaya nasugaan mo. Napalisan ni mo. Pinikas nga. Bulan. Pero dari, wak dari kuan, itaog ka ng nai. Tawag dito? Wa may kita dari ka ng tilapia. Naman sa merkado. Wala, oy, hindi ko. Pero dili lagi po. Kami. Kita Manila, pero may mga sudan mo ito, tilapia, butangan ni mo, Kulit nila pwede rin mo. kuan. Magbuhi ka rin mo. Yeah, ayaw ka nito yun. Tilapia. Yeah, butangan ni mo, tunuan ni mo, butangan ni mo, dyan ka yung Pustay. sayo. Wala ka nung isda nga pulag ikog mo ba? Ito ba nga roll? Grabe ang buhok guys, ang basa, Nasa butan mo eh. singot. Larang ikot pa sa likod. Magguba dyan akong diet lagi basta buwan sila. Namit siya na Kami kali. yung tapog na ay ka ng Hindi sa parat. Kali ba? Kali pinakat na. naikuan ba? Pagagmay nga. Ano sa nga isda na? Mo, gipikas man. Ngani ba? 20 pesos. Bata mo na. Nang tambaka ka itong nai... Wait lang. Wala ba unta? Tukuan guys, kanang muli di kong buhol. Next week. Sa'yo to buhol na po guys. Kay... Nga karon pa po na apil sa ilahang kuan sa mga isuon kanang group chat. Karon pa po ni apil ba? Apil. Kaya na ako yung meetingan. Siguro mga kuan na mga kayamanan sa kayamanan ni Tay Ariston. Kasi magbahin-bahin na may bang 15 kayo Kasi suon. kuan, surprise sa dahil ito. Real na dahil. Bandas ni Paul yung may bilhin nila. Dudo, uli ko. Ano? Si Manding Rina na naman di. Tamang-tabagan mo ito ng mensahe. Sige. Ano lang yung good for love with pinabiyan mo. Ay, magtubig ba? Pagkawasin mo na si Dante na abot sa alam. Dagat man yung dito. Nagstang ka na sa iro dito. Kanang iro dito nga. Yun tayo. Okay guys, thank you for watching guys. Sanang Tubig sa tigo. see you in next vlog. Maraming salamat. Ano to?